Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang sa mga taga Tesalonika, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo, alang sa simbahan sa Tesalonika nga iya sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Ang paghukom inigabot ni Kristo. Mga igsoon, kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Angay gayod nga buhaton namo kini, kay ang inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo og misamot usab kahugot ang inyong paghigugmaay. Busa kamo gipasigarbo namo sa mga simbahan sa Dios tungod sa inyong paglahutay ug pagtuo taliwala sa tanang paglutos ug mga pag-antos. Kini maoy kamatuoran sa matarong nga hukom sa Dios nga naghimo kaninyong takos sa iyang gingharian nga tungod niini nag-antos kamo. Buhaton sa Dios ang matarong. Paantoson niya kadtong nagpaantos kaninyo, og papahulayon kamong nag-antos ingon man usab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus gikan sa langit, kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala moila sa Dios ug ni adtong wala modawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Mag-antos sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag ug ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom. Mahitabo kini inigabot niya ni adtong adlaw aron pagdawat sa pagdayig gikan sa iyang katawhan ug sa pasidungo gikan sa tanan nga nagtuo. Kamo usab mahiuban kanila kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nag-ampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios nga himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaut unta nga pinaagi sa iyang gahom, ihatag niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy ug magbuhat kamo tungod sa inyong pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo ug kamo tungod kaniya pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Tesalonika 2, Kapitulo 2. Ang tawong yawanon. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsoon. Ayaw dayon kamo kataranta o kabalaka kung makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuohi, bisag gipasikad pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios og dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Supako niya ang tanan nga gipakadiyos og gipakabalaan sa tawo. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod ug mulingkod siya sa templo sa Dios ug angkonon niya nga siya Dios. Wala ba kamo mahinumdom nga gisultihan ko kamo niining tanan samtang ako uban pa kaninyo? Apan may nagpugong niini aron dili kini mahitabo karon og nasayod kamo niini. Busa sa panahon nga gitagal muanhi ang tawong yawanon.
ang tinaguang gahom sa taong yawanon naglihok na, og madayag lamang kining gahoma kun kini dili na pugngan sa nagpugong niini. Unya ang tawong yawanon muanhi og patyon siya sa Ginoong Hesus pinaagi sa huyop ug sa kasulaw sa iyang pagpadayag. Ang taong yawanon muanhi nga may gahom ni Satanas ug maghimo sa tanang matang sa milagro ug mga buhat nga katingalahan. Gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata ug higugmaa ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. Tungod niini, gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron mutuo sila sa bakak ug aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. Gipili kamo aron maluwas. Mga igsoon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawan sa Dios. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga igsoon, barog nga malig-on og pabilin diha sa mga gikabiling pagtulun-an og pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Hinaot unta ngang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti. Tesalonica 2, Kapitulo 3. Pag-ampo kamo alang kanamo. Sa katapusan mga igsoon, iampo kami. Iampo nga ang mensahe sa Ginoo mukaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. Iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tawo kay dili man ang tanan may pagtuo. Apan kasaligan ang Ginoo. Lig-unon kamo niya og panalipdan gikan sa daotan. Og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagka-mainantuson nga gihatag ni Kristo. Pagkugi kamo, mga igsoon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa mga pagtulun-an o pamatasan nga among gibilin kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinuon, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol kundili aron mahimo kami ninyong sumbanan. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingna namo kamo. Ayaw pa kan-a ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan og walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa,
Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami og nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Mga igsoon, ayaw kamo pagtapol sa pagbuhat og maayo. Kung dunay dili mosunod sa among gisugo, pinaagi niining sulata, panid-isya, ug ayaw na pagpakig-uban kaniya aron maulaw siya. Ayaw siya isipa nga kaaway, apan pasidan-i hinuon siya ingon nga igsuon. Panamilit. Hinaut unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw, kanunay maghatag kaninyong kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Ako mismo si Pablo, maoy nagsulat ni ining pangumusta. Kini ang akong paagi, pagperma sa tanang sulat, ug ingon ni ini ang akong sinulatan. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan.